Gipagawas na sa Department of Interior and Local Government kan DILG ang listahan sa mga nakapasar sa Seal of Good Local Governance kan SGLG niadtong adlong Sabado, Disyembre 2. Sa wadamha ang syudad sa Jensan wala nakapasar sa gilaumang award. Ang Republic Act 11292 kanang the Seal of Good Local Governance Act of 2019 usa ka award, incentive, honor and recognition based nga programa. Gihimo kini alang sa tanang local government unit aron madasig ug magpadayon sa kalambuan ug pag-uswag sa mga nagkadaiyang parte sa pagdumala. Kaniadtong 2010 gitawag pa kini nga Seal of Good Housekeeping ug igo pa nga result-based performance management ang maong programa. Tuig 2014 gimugna ang mga performance area o criteria sa pag-award og SGLG. Nagsugod pa kini sa upat hangtod miabot sa napulo niaging 2019. Sa gipagawa sa SGLG Act of 2019 adunay napulo ka mga assessment area o criteria. Mao kini ang good financial administration and sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business friendliness and competitiveness, safety, peace and order, environmental management, tourism, culture and the arts, ug youth development. Ang SGLG mao ang pinakataas nga pag-ila ug labing prestiyosong award nga gihatag sa DILG ngadto sa mga maayo ug performing LGUs sa paghatod sa serbisyo publiko. Karon sa migula nga resulta, miani kini og managlahing reaksyon gikan sa katawhan sa Jensan. Dapat ipakita nila nga maayo sila sa sa ubang lugar. Kay challenge na sa ilaha Mauna nga na sila nga murag failure sila karon. Ang pinaka-factor siguro karon sa nakita namo ang bangi sa sa executive o legislative. Isa siguro sa factor po ang problema sa transport kay hantod karon wala na regulate. Sila mismo ang may problema Kahibaluan nga lakip sa mga nakadawat sa SGLG Award karong tuiga mao ang munisipyo sa Alabel, Malapatan, Malungon ug Maasim. Samtang upat lang sa 7 ka munisipyo sa Sarangani ang nakapasar. Sa South Cotabato, Polomolok ug Tupi lang ang nakaangkon sa maong award. Kahinumduman nga milabayng tuig dihang nakadawat ang syudad sa maong award, miresulta kini sa wala pagsinabtanay tali Pacquiao administration ug sa kaning administrasyon nga mao ang Rivera administration tungod matud pa sa credit grabbing. In the heart of changing lives kini si Brigada Hannah Perez para sa Brigada News Jensan, Brigada News.